Mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan. Mga viewers, mga subscribers, may buntag kanyong tanan. Ya. Labi na sa akong mga kahigalaan, mga kaparintihan. Daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong mensahe alang sa atong pagkinubuhi nga di maandam kita sa pagpadayag unya sa Ginoo. Patay man ubuhi kita. Otherwise, aduna kita kasiguruhan sa atong pagkinabuhi mga igsunan. Dini mga igsunan atong tunan ang sinulat ni Juan Labrador sa Revelation chapter 1 verse 9. Sa di pa kumatong siya sa malas atong andan mga liyatas Ginoo nagampota. Ato iduko ato mga ulo. Labing gamhanan nga ikaw nga Diyos amahan na ikaw si katasan sa kalangitan, ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Ginoo, nagsangpit ko kanimo, panalangin ni kining among pagtuon Ginoo, tagi kami dugang kaalam, among masabtan. Panalangin ni sa ang among mga viewers, mga subscriber, o guban pa. Diyan po sa namo Lord, panalangin ni among presidente nga bago napili si Ferdinand Marcos Jr. uban sa Vice President si Sara Duterte. Panalangin ni sila Lord. Hatagi sila o may paglawas, uban silang pamilya. Hatagi sila o kaalam, Ginoo. Dugang kaalam. Nga din, ang ilang tumong-timuha sa pagpauswag sa nasod sa Pilipinas. Malambuon, uban sa imong panalangin. Ginoo, din ako napakya sa pulong sa baptisunod. Pasayba ko Lord. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsunan, ang sinulat ni Juan Labrador, samtang siya, gi-exile siya dito sa pulo sa Patmos, mga kaigsunan. Di rin ingon mga igsunan, sa Revelation chapter 1, verse 9. Ako si Juan, nga inyong igsoon, ug inyong kauban, diha kang Jesus, sa pag-ambitay sa kasakit, sa gingharian, sa pag-antos ako dito sa pulo sa Patmos. Tungod sa pulong sa Diyos o paghibatuod, may tungod kang Jesus, mga igsunan. Bikan sa pag-alagad, madasigon siya Labrador, mga igsunan. Gilutos siya, gidakop siya. Dito siya gisaya sa Patmos. Samtang siya dito sa pulo sa Patmos, mga igsunan. Nakita niya ang pananawon, mga igsunan. Pananawon sa mga katawhan nga niluwas. Upat ka klase mga katawhan nga linuwas, mga kaigsunan. Upat nga pamaagi. Atong tun-an ni magsunan unsa kining upat nga pamaagi niya. Gani mosakay kitag airplane ng sunan. Aduna joy mga priority gyud. Labi na sa international flight. Una, kato mga VIP, mga very important person. Then ikaduha, kato mga businessman, tulo, mga disabled, mga senior citizen. Ang last mga kiusunan, kato ng by grouping ng siya. Anaag yapon ang pamaagi sa gingharian sa langit ng siya. Adunay priority mga kiusunan. Diya sa gingharian sa langit. Nga nakita ni Juan Labrador mga kiusunan, samtang siya dito sa pulo. Una mga kiusunan, ang banay ni Jacob. Dusi ka mga anak niya magsunan. Sa dusi ka anak ni Jacob magsunan, adunay tag 12,000 ka pamilya sa iyang banay magsunan. Kini sila magsunan, ang banay ni Jacob, mao kini. Si Judah, Reuben, Gad, Asher, Naphtali, Manasseh, Simeon, Levi, Isakor, Zabulon, Susi, ug si Benjamin. Mao ni magsunan nakita ni Juan Labrador. Mga banay ni Jacob, priority ato sa ginghari sa langit. Sa iyang pananawon mga kaigsunan. Mabasa makita magsunan sa Revelation chapter 21, 10 and 12. Moto'y una magsunan. Aduna pa ang kaduha magsunan nga priority sa Ginoo. Kato mga apostolis. Iya mga tinunan nagsakripisyo
bisan sa kamatayon, wala sila musibog. Wala sila muundang sa pag-alagad. Abot sila sa India, Ethiopia, lain-lain mga lugar magsudan. Sa mga apostoles, dito sila ipamatay sila. Ibitay, ipungutag ulo. Mga kaigsunan. Kini sila, mao sila si Pedro, si Juan, Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago, anak ni Alipio, ug Simon, si Judas, anak ni Santiago. Kini mga dosing nga apostolis, mga kaigsunan, mga tinunan ni Ginoong Hesus. Wala sila kahadlok sa ilang kamakatayon, mga kaigsunan. Kay ilang nakita ni mamat nila si Ginoong Hesus sa diha si Ginoong Hesus sa iyang pagkabanaw. 40 days and 40 nights tinipas sa kalibutan before siya misaka ngadto gisakgaw sa langit bisan. Usa nadasig sila sa pag-alagad bisan sa ilang kamatayon. Manang yun si Apostol Pablo. As for me to live in Christ, to die is gain. Muni silang tusik apostolis pagkasunan. Wala siya kalay kahadlok sa pagminsay bisag sa luyo sa kamatayon. Ana ang ilang ngalan na italat mga kaigsunan, nakita ni Juan Labrador magsunan dini sa Juan chapter 21 verse 14 dinhi. Ug ang paril sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan ug kanila diha ang ngalan sa napugduha ka mga apostolis sa Kordero. Mga napulog duha mga tuwa ilang ngalan na sulat nila. Tuwa na sila sa harian ng ilang ngalan. Ang ikatulo mga sudan atong tun-an nga upat ka klase mga katawhan nga linuwas sa Ginoo, mga ansyano sa iglesia mga sunan. Mga ansyano sa iglesia katong nila hutay sa pag-alagad hantod sa ilang kamatayon mga sunan. Nakita ni Juan Labrador mga sunan. Mga ansyano sa iglesia mga sunan nga diin ika-third priority nga linuwas sa Ginoo. Mabasa mga sunan sa Revelation chapter 4 verse 4 and 10 to 11. Mga ansyano sa iglesia katong nag-alagad nga matinud-anon nga nilahutay mga kaigsunan. Muni nakita ni Juan Labrador sa iyang pananahon samtang siya sa pulo sa Patmos. Muto ikatulong mga ikapat last. Asa ka kita na bilong ninyo mga wala ta may bilong sa banay ni Jacob. Ingon usab ta may bilong sa tuyong apostol. Wala ta may bilong sa ansyano, elder. Anak kita bilong mga kaigsunan. Dini kita nabilong sa dakong nga panon mga kaigsunan. Dinhi mga kaigsunan. The great multitude ni akita dinhi mga kaigsunan. The great multitude katong magkatawhan nga nilahutay sa ilang pag-alagad hangtod sa kamatayon. Kumala sa Mateo 24. Sinulat ni Mateo chapter 24 verse 13. Ang mulahutay nga maluwas. Mao katong magkatawhan nakita ni Juan Labrador nga diin the great multitude na luwas mga kaigsunan. Bahin ka na ako kaigsunan. Bahala pinakalas ko, bahala pinakaulahay ko, makalinya pareharang gyapon makasakay sa baong aeroplano. Muna magsunan by grouping, maglinya na gani paingon pagsaka sa boarding sa airplane magsunan na ikaw na ulahi. Makaingon ka, bahala ko lahat, total, di man mularga ang aeroplano, kung dili makasakay ang tanan. Ini mga kaigsunan, bisag, ulahi kita sa pagsakay sa mao ng airplane, apan nakasakay kita. Ani ang mga katawhan, magsunan, the great multitude, sa lain-lain mga nasod, mga banay, mga sunan, Middle East, ingon sa part of Asia, sa Europe, kini, hinagpatan na ni magsunan, katong nilahutay, mga kaigsunan sa pag-alagad sa Ginoo mao kato ang niluwas. Upat kabahin sa mala sa Biblia ang mga linuwas. Una, ang banay ni Jacob. Ug kaduha, katong mga apostolis nga nagpadayon sa pag-alagad hangtod sa ilang kamatayon. Ug ang ikatulo, katong mga ansyano sa iglesia nga naglihutay sa pag-alagad hangtod sa ilang kamatayon. Ug ikapat, kini the great multitude mga katawan o ni mo puyo dito sa bagong langit o bagong yuta mga nga giandam si Ginoo alang sa iyang mga katawan. Wala na paghila, kung anay kasakit, wala na kagalan, lunlo na kalipay, uban ta sa Ginoo. Di na kinahanglan o kahaya kay Ginoo mo ang atong kaya. Usa
Nini magsunan sa atong pagtulunan sa mubo nga mensahe ay balo ta sa atong kinabuhi nga ubat ay kaklase ang linuwas sa Ginoo. Mao ang banay ni Jacob 144,000, ang ikaduha ang 12 apostol ug ang ikatulo ang mga ansyano sa iglesia, mga ordained elder nga nilahutay palagad ug atong last the great multitude katawhan tibok nang sa yuta dito manigusa mupoy sa giton ng pulianan uban sa Ginoo. Naoto ta magsunan yung atong mga mensahe naghatag ratog pagtulunan, pagpamalandong na diin hinaoton ta kanang giandam sa Ginoo magkapuyo ta diha to live forever and ever uban ato manluwas Ginoong Hesus. May buntag, daghang salamat kin tanan, God bless you all.